Ayo! Pwede ka mo balik. Dai taom ngayon bigbiyabas! Ako kay Bulaya! Dai tao dire! Ayo! Dai tao! Guys! Ako kay Bulaya nya, way tao! Abat ako yan eh! Wah! Karoon pa ni gawas! Ayo! May biyabas ya, nong! Ngay, may biyabas nung be! Lumlum dai. Lah daw gapo ata ko rin ko Brad. Brad, ngay, may biyabas mo na! Ano ba to? Kasi tiyo ninyo, day! Guys, lagi may biyabas rin, guys! Oh, ako ginipakita yung mansion rin, oh. Ako may mansion rin, guys! Kaya po, white lady rin, yung kuyog. No? Ayan guys, nakasulod na may rin, guys. Kay ngayon, may bayabas. What's up, mga kamananap dyan, mga kanjekto dyan. Sulod ko na rin sa balay skuwang kwanday. Skuwang migo. Kuwag balay, naku kayo. Hima pa may swimming pool rin, no? Wow! Ay, sir! Ito, pinigwanang rin guys. Oh! Wala man. Wala mo. Ano guys, magawa sa may biyabas. So, daging biyabas. Bahimo ko ang brother rig basketballan ko no. Dire. Dungabi ko pa. Ha? Padungabi ko pa. Anong ganay? Dito. Ari. Ako rin ang basketball court. To, pag dito si Kuan, katorol pa ba? Ano kini? Dentro ka tubo ba? Dagang biyabas rin guys. Muna tag-iya biyabasan rin. Ato di ato. Oh. Are, nahurot na nagkaon nila kanina. Itong dakuang panday. Kaya ako di pa ko nari, papunsag bote. Rin guys, patukod sa basketballan rin guys. Oh. Magpa-tournament ko na siya guys. Dong, ikaw dong. Uy. Sa playa. Ito bonus pa mo. Ano guys, sapot sila guys. Saon ko nila ni. Bubasa ko yung hindi ka diay. Ito, dari, dagko ko dari do. Karo di ana bro do? Rahan mong magkuhan re guys, ning magkabat-abat. Pwede mo magkabat-abat re. Ini tekiya. Kiri huy kuan. Milyonaryo ni. Dari yung gini. Dito ko na. Bisita nilang dito. Dayon ko niya. So ko, kukuha daw ko. Lagan ni biyabas guys, ipakita kameraman. Biyabas re. Ha? Me, kung magkakita ka ning Oh! video ha, Kaya vlog, katabi daw niya tumig kuan. mangayo ro mig biyabas me ha. Kami ni Shout out. classmate na sila gon. Ano me? No? From France. Mauni tag-iya. Kamong isudlan ro. Mari Tawa guys, ano? Dako igbalay guys. Tawa guys. Block view hotel. Na, Utala na ako no, yaw ko kasama to say. Pakita mo si Tibog. hey, what's up mga ka-insekto dyan? Mga kamananap dyan. What's up guys? Ha? Naaday may karansak one day. Yuta sa mo ang kabrad rin, no? Ano siya? Brother ninyo. Shout out nga pala kay Anami Lariusa from France. Shout out sa inyong pamilya diha sa France. Keep safe always. Nanas brad ninyo, okay rin rin ako rin bisita-bisita, basig magkuhan ba, magligid-ligid rin, ako rin po sa bayan. Shout out!
Lariusa family. Keep Ari safe. bro, gwapo. Kari bro, tami seri bro. Nguha dai mi diri kuan ning Ha? biyabas, ngayo mig biyabas gini ngalata rin ni diri guys. Oh, wala gay nanguha. Si Brad ninyo na wana nalato nagkinaon aning iyahang biyabas rin kinano. Kung gaobra na ay taga tiyo-tiyo ginyak paway ang matay urot. Guys, oh. Matablo mo pangita gatungtong naman na ari. Kanang usa, Brad po na ko no. Dugay na lang gasigig ingong manguwag bayabas karon pa may time naka-ari dire. So hapon-hapon na ni guys. Dako iguanang dire guys oh. Wag, gwapo kay Brad. Sobra kilo, wala pila may. Ah. Ikaw, Ay, wala ka nagkailo. wala guys oh. Ah. So, kinsa man ang ganahan diha nga magpa-deliver og bayabas. Bisag asang lugara, mo deliver me. Ha? Baka. Pakapin baka. Ha? So, tingog ng baka, o ganahan mo, just comment down below kay ako na ship ninyo ha. Dami shipping line, amo-amo ra puna, ha? Inugmata ninyo naa na. Alam mo ba? Drive siya. Kung mag-Brian kay magsiman. Shout out nga pala sa mga kaibigan ko, ha? Diyan sa YT World, small YouTuber. Nilmart Vlogs, Dorin Loy, Sharina Lacanlile, RGM Brad Official, mga si Boss Jelen De La Serna, si Sharina Lacanlile, Shipa Ping, Region Salma, Ramirez, Silaban ra jud na ron. Bisayang Kanaya Bisikleta. Urot na rong bayabasa na. Bisayang siklista di ay. Sorry na guys ha. Eh ganing mag-vlog ta ba? Kuan sa taning ganing mag practice ba no? Kunuhay ba no? Ako da inyong kamananap mga inyong ka-insekto, herbs. Davis Vlogs, ha? Akong content wala ra bisag unsa ra bahala na mo diha, mo subscribe mo dili diha, bahala mo diha. Ha? So salamat diha sa mga ni subscribe sa akong YouTube channel diha. Lunglib. Ka mo biyabas, ay biyabas rew. Pila na may income mo na. Ha? Wala pa yung income ni. Kay ga workout pa ta sa tuang watch hours ron para mudako na. Siguro ni pon kay someday somehow basta mao na. Maghimo og content nga malingaw mo, ha? Magligid-ligid ko sa krasada maghubo, bahala mo diha. Just follow on my FB page, Dugo Herbs PH. Mao na ako ang FB page ha. Wala na ako siya na usbaha. Bahala mo diha, ha? Dire medre. Shout out sa mga kuande ha, ng mga big YouTuber. Manghatag mo subscriber ba? Woo! Magpa-rapi tulpo ta me kaso wa mi iparapi. Dako iguanang dire guys, mga ka-insekto, mga kamananap. Dako, iya ko ning himuan og kuan dire. Swimming pool. Swimming pool. Yang tangan ning swimming pool. So ari ta guys. Hinahiner ta kay bisig madagma tag-as kay libon dire. No? Oh, napay baka niya dire oh. No? Diyan lang ganag baka dia. Okay? Bakla. So kapoy mo din mag-vlogger na no? Ya, wa pagitay butangan sa cellphone, kamutra. No? Si kinsa man mo sponsor na. Sponsor mo ba? Wa pa taon ni halin ako YouTube channel. Ning kamot ta ni. Tungod sa pandemic, nahimo na tang vlogger ani. No, small YouTuber, small vlogger. Bisayang ka insekto, kamananhap, ha? Layan ka kung binaklayan ka po, mag-vlog di ay. Laylay yung comment guys. Kamutra na ako ang gigamit guys. Ha?
di kuno damguhon. So someday somehow. Oh siya. Do Brad. Oh. Yeah. Mudawat tayo mga sponsor na guys ha. Kung sa mga sponsor, ilimnon, sigarilyo. Nana, para malingaw may. Ha? Kung ganahan mo sponsor, tuba hala. Oh, pwede ra. Pwede ra tuba. Tuba. Lagkop. Tuwa iguan ng dragis oh. Oh. Ang tuba guys, ang tuba. Lami ka ng tuba. Layo kayo sa sakit, pero duol sa igit. Ha? Lipit deh. Ah. Ah? Gitawag na. Cha? Si Mintaw? Guys ah. Gilaylay mo guys. Ah, sobra? Oh, sobra. Woo. Gak nagbiyabas rin guys. Kita usah Brad be. Wala sa Tilaw tani. Salam maling. Salam nung kasi biyabas mo. Di mo kay ni Juan. Oh guys. Taga puting gamaya. Bisaya din yung biyabas guys. Sa Tagalog pa na eh. Tagalog. Sa Tagalog ng biyabas, Brad. Small guava. Brad. Sa Tagalog ng biyabas. Guaba. Ang problema mo ko, bahala na mo di-translate ning. Lantaw niyo na, di pa mo sabot da. Ang Bisaya na guava, ang kinat bayabas. Ha? Matag ko na sa Brad Jumar, sponsor ko sa Uskal Libo, 1K. O kung sa in English sa sakit. Cake. Someday mo kay klaro ay. Ha? Tagalog sa cake ba? Oo, nasayop. Taka ang storya ni. Unsa kunoy unsa kunoy Tagalog sa cake. Ha? Og kinsay magatubag? Kay nangurog kong kamot baklag. Kinsay magatubag? I-search na yung Facebook. Ha? Kutoy Armalite dito, tindagana. I-search ninyo niya, i-comment dito niya. Ako di itong ni tubag sa imuhang question. Unsa kuno in English sa cake. Oh? Ayaw. Yate ni patagal kung storya di ano yan. Tagalog sa cake. I-search niya Facebook. Tor Enduro. Ha? Ato mo Palawan. Pangitaan dito. Tapos ka batalyon kung na yung kuyog dito. Mamay kayo guys. Mamay kayo. Nawa? Nawa? Oh, na. Tindagan lagi panguha. Wala na ikog sa iya. So guys, maura to. Mamuli na may. Wala may magpanguha. So, babay ka ninyo, mabalik na niya sa wala din naka-subscribe sa YouTube channel. Palihog ko kuan dai subscribe. Kung malingaw mo, subscribe ra. Kung maluoy mo, subscribe ra. Kung ganahan mo mutabang, subscribe ra. Ana ra gina ha. Kami day. Ako ay si Irvin Lawrence Davis. Bisaya na siya Davis. Pero in English Davis. Welcome to Herbs Davis Vlogs. So bye-bye na guys. See you on my next vlog. Abus, mga kamananap, mga kinjig dyan.